Mayong buntag. So makaigsunan, ani anak kita sa katapusang adlaw sa ikatulong nga semana sa Kwaresma. No? Taas-taas na gayod ang higayon nga diin kita gidasig sa simbahan diha sa ato ang pagsusi sa tagatagsa nato ka kaugalingon. No? O inubanan sa ato ang pagbansay, no? Sa mga buluhaton sa pagampo, pagpuasa o paghimog mga buhat sa kaluoy. No? Nga sa pagbansay niini inubanan sa gugma. No? So mao kada siya makaigsunan. No? Ang matag usa kanato ang makatubag ni ana. No? Ug aduna pay mga adlaw sa 40 ka adlaw nga gihatag sa Ginoo diha sa ato ang pagpangandam sa dakong piyesta sa iyang mahimayaong pagkabanhaw. Diha sa itong mga pagbasa karon makaigsunan, nagisgot may tugod sa Pariseo o sa kubrador sa buhis. Ang Pariseo miadto sa templo aron sa pagampo. Gusto niya nga makigsulti uban sa Ginoo. Sa iyang pagbarog sa templo, siya nagunahuna nga nagampo siya. Naa siya sa saktong lugar, nagatubang siya sa saktong direksyon, murag naghimo siya sa saktong abutang. Pero ang iyang pagampo, nagliko-liko. Sa pagkatinuod lang, dili siya usa ka pagampo, kini usa ka kaugalingon nga matarong nga diskurso. Kung dunay iyang higala nga mangutana kung nagampo siya, muingon siya, oo. Magigsuon mangutana kita sa atong kaugalingon, ang akong pagampo sayok ba nga pagampo sama sa gihimo sa Pariseo? Nagunahuna ba ako nga nagampo, naghimo sa tanang mga butang nga sakto, pero sa realidad, not praying at all and only justifying myself. Ang kabos nga Pariseo, napintura siya nga dautan nga tao niini nga sambingay. However, dili siya dautan sa gawas. Wala siya maghimo og dagko o grabe nga mga sala. Siya matinud-anon siyang asawa, manggihatagon sa iyang paghatag. Pero ang iyang garbo, maoy nagpabuta sa iyaha ngadto sa lawom nga relasyon uban sa Ginoo. Iyahang gipuy-an ang iyang relihiyon, ingon nga labing gamay nga dili makahimog dagkong mga sala. Ang hagit para kanato, susihon nato ang atong mga kaugalingon aron atong masiguro kung wala ba usab kita maghimo sa ingon. Nga nagunahuna nga naghimo kita sa sakto nga mga butang, pero sa realidad halos na kinabuhi sa atong pagtuo, ang Ginoo wala mangayo kanato nga simple nga likayan ang dautan. Siya nag-imbita kanato sa paghimo og maayo. Ang tinuod nga pagkamangyatagon mao'y magdala kun unsa ang kalinaw og katagbawan sa ato ang kinabuhi. Marusab na sa panahon nga kita mutabang ngadto sa ato ang isikataon. No? Ang pagtabang diya sa hilom, lahi nga kalipay og lahi nga katagbawan ang imuhang masinati. Pero ang imong pagtawag, ang imuhang pagtabang sa publiko, no? Nga naang mga kamera, mga video o uban pa, ang lahi sad na siya kapaingnan. No? So mga igsuon, ang kubrador sa buhis, gipakamatarong dili tugod kay iyang gibuhat ang tanang mga butang nga matarong, kung dili tugod kay siya adunay pagpaubos sa pag-ila sa iyahang pagkamakasasala. Perhaps iyahapang nabatian ang gisulti sa Pariseo o kini nagtandog kaniya sa dugang pagpangayo para sa kaluoy sa Ginoo. Usa sa mga karakteristik sa atong pagampo mao ang pagpaubos. Sa panahon nga nagampo kita, muduol kita sa Ginoo ug atong i-recognize ang atoang pagkamakasala ug kahuyangan ug ang kamatuoran nga nadawat nato ang tanang maayo
nga nabatunan nato gikan kaniya. Mao kini ang nakapahimo sa atong pagampo nga mabungahon. Ang Ginoo nahigugma sa usa ka mapaubsanon, mahinulsulon nga kasing-kasing. So unsa may hagit para kanato mga igsuon? Ning panahon sa Kwaresma, padayon kita nga moduol sa Ginoo diha sa pagpaubos ug adunay mahinulsulon nga kasing-kasing. Ikaduha ang pagpaningkamot nga adunay laom ug suod nga relasyon uban sa Ginoo. Ana ang pagpaubos sa panahon nga mubalik kita kaniya diha sa atong mga pagampo. Hinaot unta. Mahindog palihog para sa katalingbanong pagampo.